mga kamisor mo nang hitabo karon dito sa vehicle accident diri sa may San Martin, Villanueva, Misamis Oriental. Kining usa ka panagbangga karon sa Fortuner. Fortuner nga dunay plate number nga KCG 2564 nga diin nga gimanihi ko ni certain Mr. Lerio o kining usa intan ka driver sa sikad ang siguro muraga tan-aw ta nakapsa ni sila man kinabuhi karon panahon but wala pa deklarasyon mga kamisor kay ongoing pang pag-revives karon sa tuang mga tinugyanan sa MDRR sa lungsod sa Villanueva. So mo ni ang hitsura karon sa sikad mga kamisor. Grabe gyud nga pagguba ang maong sikad karon mga panahon nga mo'y gidriver na ni mao nga biktima nga kamulo pang gi-revive karon mga orasa mga kamisor. So ang dalan karon medyo traffic gyud diri sa may lungsod sa Villanueva, pasulod sa may lungsod sa Villanueva or even pa imong Cagayan de Oro, medyo traffic gyud karon mga panahon na tungod lagyan ning nahitabo karon nga aksidente mga kamisor diri sa may barangay San Martin na Villanueva, Misamis Oriental mga kamisor. So katong nga dunay mga lakaw karon posible siguro nga medyo madiligin mo gamay tungod ani mga panghitabo karon mga panahon na nga din usa ka vehicular accident mga kamisor nga diin tan-aw ko sa kahimtang karon mga kamisor dining mao nga biktima nga medyo naanagyod sa kritikal nga sitwasyon karon mga panahon na. So tron ko mga kamisor ni akin na nahitabo ang mga aksidente karon sa may San Martin na Villanueva, duol gyud mismo sa may kampo sa may San Martin atong kapulisan karong mga panahon na mga kamisor. So kamulo na og dala karon or ang ato mga MDRR kamulo na sila himo sila nga kining ilang nga pag-retrieve unya pag-alsa ning mao nga biktima kay posible pagkadalhon nag-iasa man ni sa dalhon karon mga kamisor or unsa bay sitwasyon ani ang mao nga biktima karon mga panahon na. So medyo kuan gyud kanibitaw nga naagit sa kritikal nga sitwasyon ang maong biktima karong mga panahon na nga diin nahitabo diri sa may barangay San Martin na Villanueva, Misamis sa Oriental. So mao ni ang senaryo sa Yus Buntag mga kamisor, wala yung taon gyud kalandunga but actually kining driver sa Rila karong mga kamisor wala siya identity wala siya identity mga kamisor. But ang driver aning maong sakyan nga mo'y nakabangga kining KCU 2564 mga kamisor 25 plate number 2564 atong duulan sa mga kamisor atong duulan sa gamay. Okay, so mao ni ang plate number mga kamisor sa sakyanan nga diin may bangga aning maong or nabangga ni maong sikad karong mga panahon na diin tan-aw ko murag medyo piki gyud but wala pa man say declaration magkuha pa ta og dugang pag-update ani kung unsa magaling kining maong sitwasyon na mga kamisor kung ang kahimtang aning biktima kay kinahanglan pa man nga i-deklarar gyud karong mga panahon na. Oo. Okay. So sir, unsay may tabo ani karon sir? Dalon pa sa police station. Mag-ongoing pa yung investigation na yon. Okay, okay. So unsa tay mo rango na karon sir? Pila PCMS. Sergeant Pangan. Okay. So mo to mga officer Police Master Sergeant Pangan. Usa sa mga kapulisan do sa Villanueva nga aptikong police pod nga mi-responde karong mga panahon na. So sir, paingon mo to sa police station. Okay, okay. Sige, sige. Okay, okay. Sige, salamat kayo. So mo to mga kamisor kadto sa kamisor kay atong lantaon mao ni siya ang usa sa mga driver sa motor. Sir, ikaw ang driver sa motor, sir? Okay. Unsay nahitabo, sir? Unsay nahitabo? Ato sila para ma-record ha? Oo. Para makuhan buka. So before na bangga, asa man? Nabanggayan ako na sir, nakapaliring ani. Oo. Kaya akong motor ako nag-itumba kay kung wala akong itumba, damay ko na feel. Oh, okay, okay. Nakita mo na ako na So humana siya nabangga, humana nabangga. Oh, okay. Oh. Pila ka kwan, pila ka puyok yun sa kwan? Duha? Oh, okay, okay. Matimbang ko na na. Sige, sige. Pero kumusta sir? Okay ra ka?
Okay ra? Okay, okay. Sige. Taga-asa ka, sir? Taga-asa? San Martin Tower. Taga San Martin. Sino ngalan, sir? Elvis. Elvis? Elvis people dyan. Ha? Elvis people dyan. Yagas. Giagas? Okay, okay. Sige, sir. Salamat, sir. Okay, so moto mga kamisor ang usa sa mga aba pa lugar murag na disgrasya pod at during the time sa pagkabangga sa maong sakyanan na mga kamisor, dunay motor nga samtang kamulog kaliring ang sikad kuan pod kaning ba lugar ni action sa dito siya brake mo hinungdan nga napangos po rin taon ang maong biktima karong mga panahon na mga kamisor. So ato pa ni nga palawman kaan pa kay kamulo pa pagka investigasyon kan mga kamisor ang ato mga kapulisan sa may lungsod sa Villanueva para sa pagkuha pagdugang update aning maong panghitabo karon nining usain taon ka sikad o Fortuner ang nagkabangga mga kamisor din sa may barangay San Martin, Villanueva, Misamis Oriental nga diin sa tanaw ta murag kuan siguro posible piki na gyud ang maong driver karong mga panahon na mga kamisor. So mao lang sana ang ato ang mahulagway karon diri sa may barangay San Martin, Villanueva, Misamis Oriental alang sa Miso Radio kini si Misor Donirat alang sa Miso Radio o balita mo alagad mulingaw.